Mga binati og minahal kong Matalomnon, okay? Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, pahibalo sa tanan ng 7-Eleven Matalom, aduna sila ay dagko nga sale dito sa diri sa 7-Eleven Matalom. Katong ganahan mo bisita, welcome mong tanahan, welcome mong tanan nga mo avail sa ilahang mga promo nga do. Barato kaayo guys, ilang mga soft drinks na lay area kung diin atoa ang mga produkto nga gipang sale nila. Magsugod unyang alas 12. Ako mang hinaot nga ako nang imbitar nga ato gayong suroyon ang 7-Eleven Matalom sa ilahang pagkatukod silang tindahan ba, di ba? July 7 no nya 11 pod ilang murabag 7-Eleven ang gipangan mao nga aduna sila yung mga pakulo, aduna sila yung mga gipanghimo para maengganyo ang mga katawhan nga mo bisita diri sa 7-Eleven Matalom. Ako mang hinaot nga atong suportahan ang ilahang mga kuan, mga gipanghimo or mga activities para sa ilahang pagkahimugso sa ilang tindahan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay? Balikon ko ang tanang katawhan nga makita sa akong video. Welcome mong tanan ngadto nga mo bisita sa ilahang unlimited sale. Aw di day kanang nalay big discount sa pagkahimugso sa 7-Eleven niya. Ato ako mang hinaot nga atong suportahan ang ilahang mga gi pakulo para mas makaabil ta sa ilahang mga promo nga labing baratoha ang ilahang baligya diri. Okay, once again, happy anniversary 7-Eleven Matalom ug ako nagawhag sa mga katawhan nga atong suruyon o atong bisitahon ang 7-Eleven Matalom. Magsugod ni alas 12 hantod ugma puhon. Welcome mong tanan ha. Na may mga friends atong dalhon bisag di taga Matalom, taga Bato, taga Maasin, taga Hilongos, taga Bontoc, taga Southern Leyte o Hindang. Welcome mong tanan nga mo avail sa mga sale sa pag-ilahang murag anniversary silang tindahan, guys. Okay, once again, good luck og happy happy sa pag-celebrate sa inyuhang pagkahimugso sa 7-Eleven. Atong bisitahon ang 7-Eleven Matalom, guys. Aron mas mobibo ko ninya. Aron mas modaghan pang mga investor nga mo invest og business diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP andam mo tabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.